Asa na magyung namasahero diri uy? Init kay ba? Na-stress na gid akong beauty. Akong cake, basig malanay ni. Unya akong balon, basig mubuto. Maura ba gyud ni isa? Eh, asa man mga motor diri ah, uy? Mangayo ba baya jud kog sorry? Chika! Ma'am! Sakay! Oo ya, ganihara jud ko naghulat nimo. Kini, makakwarta pa, makachika pa. Ya, kondisyon pa na imong motor. Kondisyon pa man ni ma'am. Bago ni change oil. Ning asuman lagi. Basig akong cake ba? Muitom. Nawayo na pa na yung bayanan ni uy. Masakay ka dili! Eh, no choice. Musakay na lang ko. Kay nagpaabot na kong darling. Init kayo. Unya ma'am, larga na ta. Ay dili, diri ra ta. Bugo. Sige ma'am, happy trip! Naa na jud ko. Naa ba ka diha akong darling no? Kisa din birthday ma'am, nagdala lang kag cake. Etchusero. Mangayo ra kog sorry kay nakasala ko sa akong darling. Do, yaya uy. Gwapo siguro na ma'am. Gwapo kaayo, murag si Derek Ramsey. Do, kuyawa uy. Nya ma'am, di ka muna om. Ay, tama-tama di ay, tabian mo kay kagod. Ang plete. Ay, halaya. Nabilin gud akong wallet. Ah, kanang ya. Makahulat kaya dali ra jud kay ko. Lala, sige ma'am. Kilay-layo ra ba to? Kapoy kayo. Sige ya ha, salamat. Hulat lang dire. Surtiya sa laki uy. Kuha pa kay nagsuyo sa iyabay. Ayo. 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 Oo, oh, dinala lang. Patay ang chika, nibalik na pod. Naa imong kuya. Natulog ra ba? Kanang tabangi ko be. Nakasala manggud ko sa imong kuya. Unsa day mo sala? Basta, tabangi ko be. Nag-effort na jud ko para niya. Luuya pod nimo oy, ngano naibog man katong kuya nga bati man kay tugnaw. Ulat lang drami sa kay akong atuon. Hala oy, ngayon tagpasayloon ko sa akong darling oy. Dili na ko niya pagawsan og shotgun. Mas scared baya jud ko. Hi darling, good afternoon. Sorry na, wag ka nang magalit. Oh, wo. Oo, nang naong nimo. Nagunsa naman po ka dire? Darling, nangayo ra kog sorry ba? Kita ka ani oh. Sorry na. Oh, wo. Ikaw ang bayhana ka ba? Daghan di kag pakulo sa imong kinabuhi. Di jud ka kasabot, wala ko'y gusto nimo. Ikaw no? Unsaon man gyud ti ka pagpasabot aron makasabot ka nga wa jud ko'y gusto nimo. Lisod ba na sabdon, ha? Ubasin nagbinugo ra gyud ka. Grabe pud ka oy. Grabe ko? O ikaw may mas grabe? Kay babae kang dako, ikaw may nagukod og laki. Kabulo ka unsay tawag ana nimo? Bigaon. Paghulat og nay manguyab nimo, dili kay ikaw may manguyab sa laki. Oh shit, not good. Ug dili ka bugo, makasabot ka. Hala, kaluoy sa chika. Pilingon na po na ng laki uy, mura magwapo. Usbon ako ha, palihog lang. Ayaw nagpakita nako kay di jud ko makagusto nimo. Grabe po ka, oy. Dili gyud nimo ma-appreciate akong kaago. Grabe na ako gibuhat. Para lang gyud magustuhan ko nimo. Gikuhaan di kag tilapia. Bantat, bake, awang. Pero gibaliwala ra to nimo tanan. Sige, ug mao gyud na gusto nimo. Dili na ko magpakita nimo hangtod sa hangtod. Gibuhat na na ako ang tanan. Pero useless na niya ay. Ibasted na ko sa laki. Ha? Unsa ginay kulang na ako. Ah, sakit kayo akong heart. Pero sayang kayo ang cake. Ug akong ilabay. Kauno na lang ako ni. Wala ba kay tao no? Basig maulawan ko ani. Sayang kayo akong effort. Gibasted ko niya. Sakit kayang giingon. Bantay bitog magukod ka sa kuha. Umugwapa na ko.